kamalit ako na eh. So, mahina-hina po dyan kabalo ka nga. Tiguan na ta. Sama Uy, nga. pagmalit ba ko ano ako project ba kay minus 10 points na ako ningon ni ma'am. Pala dyan minus. Agay. Di pa kita sana pa. Ano di ba ka magsibog din ay? Ana? Ito po. Samok pa ni ay. Mangiritag-itag kayo to ni mo. Wag ka puya. Sige, project ani. Ito kayo. Imo tayo nagitig kayo mong tila na oh. Itig kay nga mahal na ba kayo kung sandal sa teso. 120 kayo ni. Naunsa na ni. Mo, balik ko sa sandal nga 120, murap kong dato. Ay sus. Eh, kung naman tayo mga itong blackboard sa eskwela niya, sandal, mangga. Mabuti ka. Butig ka. Samok ba ah. O, tanawa ra gud niyo. Project mo guna ko ni. Tay project. O, asa man nimo ligi ko ang plywood? Kadakuan eh. Plywood nga. Di sa balay, manggani ka wala magamit ni tatay. Hala ka maayog din. Kata sa kwarto ba? Maayog nga para to dito kung Sa dila kay patada man nga project kay dako daw nga buhay sa para blackboard. to dito nga si Ma'am abot nganong imo tong gitinuntuan dito. Sa dila kay dako man purpuit sa tanan ni mama ni. Ka buang nga ka. Oo. Purisyo ka? Purisyo ka. Ay, sa mo kina. Project ka kalina kita ko may points sa atang nanam. Basta blackboard 200 lang gina 200. Purisyo 200 points. Ano, mo kina sige na. Sige. Ayaw lang yapos na. Handa ba na ko na. Purisyo ka. Bantay ka buang nga karon ha. Bantay ka. Na. Abkoy. Dali. Hindi ko lagi na malabay ka. Imo naman yung ibiyahan nila eh. Na malabay ka na. Nasa mo kayo. Yati, bukat ka ni dalon buang nga ka na. Dali ba? Uy, Diyos ko, tabang. Yatik lang nasa skilan. Malahan ka pa, Mauricio ka lang ha. Di na kay ko makadaogan eh. Uy, gago. Balik sa diray. Karoon ka lang, buang nga ka. Balik ka na eh. Okay, bukat di kayo. Pati ba? Na! Malabay man kami. Iyan ko na nasa skilan. Nagubat na ni kong sandal noon, oy. Pandamay.